tinis kinabuhis pagkabag-o. Kay walay mahitabo nga kabaguhan o pagbalik na to sa Ginoo kung magpabilin ang atong kahambog o dili ta mo angkon nga kita nakasala. Ya mao man ni ang problema karong panahona. Karong panahona, there is so much arrogance and pride among our people, including ourselves. Bisan ganig maminaw ta sa mga hearing sa katilingban, kung mutan-aw ta sa live nga mga hearing sa Senado o diha pod sa Kongreso, pwedeng naghanang dili mo angkon bisag klaro kay sala. Nya moingon na dayon, I invoke my right to self-incrimination. Or I let my lawyers, my counsel, to answer that question for me. Ano di magyud mo angkon? Walay mahitabong kausaban mga igsuon o walay mahitabong konversyon. Kung igo rata sa pag-ingon sorry, nya dili ta mo angkon nga nakasala dayta. Usa ni ka importante nga ang alang sa dalan sa pagkabag-o. Kung